Wan, dali ka na mag-inom-inom dre ba? Walay gubot. Unsay daghan? Unsay daghan? Chika. Bata lumos. Uy. Uy. Di ba pa ulahin ni pasapa na po ng mga kabagti. Kaya sige naman may adventure. Maparat na kayo mong itlog ma. Maparat na kayo. Wala po taog. Wala asin. Wala ba tagbasa sa sapa? Wala po taog. Abukoy. Mo tira tao ban. Kikiligo na tayo sa paro. Nabakambak at naman penguin mag. Ayaw nakapag-take. Ayaw nakapag-take. Tara. Kaya nakaprepare mo po niyo. So tara. Sa padugayan. Another reggae from the Papa Vice in the house, yo. People say that I'm a fool, but I don't know. At least I found out what it takes to be strong. And I was dreaming all day long, drifting cloud. With eyes wide open, I will choose now. Buta mis kawa-kawa, naghanag tao. Ay, pero mga kabagtik. Yeah, no, I don't wanna see you anymore. Do wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Yun mga kabagtik, na namin diri sa Kawakawa, itawag ng Kawakawa mga kabagtik no diri sa ano, asan sa area diri? Kiawit, Santa Cruz, Davao del Sur mga kabagtik. Nasa gara mga kabagtik ko. Nindot yun kay Kawakawa, kaya daghang ka nang aligo. Nangita ko, sa lapit ang kawaan eh. So yun mga kabagtik, kitirahan na nila tong asinugba ba, na dito ba? Suruya sila dito, suruya nagsimba silang. Kabagtik, banyo sa tanan, may utos sa tanan, nulog pa taog, tilapia. Para atong taon na niya. Dito, sugat pa, mga ligo. Kabugnaw. Ay, manami mong padagat. Kabugnaw, inas kaparon. Ito yung masulti ni Mumigo. Setting ka primero ani ron. Niguli. Apuyay. Lato dito sa bag. Ako bikiran mo. Bikiran mo. Ako. Duluan. Lato dito sa bag. Lamon. Ilang ba? Mga yung resulta sa mga nang makaligog sa pabitaw. Pula namin sa parat, katabang na po mi. Hindi na ako mga kabagtik naman. Oy mga kabagtik, manugdamig tilapia karon para paniyod to, para gutumay na kayo. Sugda naman eh. Sugda na. Tungo ba yun? Okay. Ano nga to? Oh, tanawa, lamig ang musudan na tilapia. Pampalasa, pampasarap pa. Wow! Tarungin mo mo. Ay! Initay get pa! Initay get! Wow! Chika! Lagay na. Naghanay! Naghanay! Bidayan! Oh, cowboy oh! Ah, mga cowboy!
Hindi magtalikod, magtawboy. Hindi magtabang, nagbiboy. Mustang sapa. Ay, bugyo kayo. Kasi daghan. Karon. Daghan ay kayo babahihay. Ano sugbo, lami sugbo. Kita ba guys? Bugyan. Bugyan na. Mga kabagtek na, ito si pagkatanong si Otol Box. Kung sa'yo maingon niya din sa kakawa. Tol, sa'yo maingon mo din, Tol? Indot. Pabuliguan. Tas. Wan, kami ka na mag-inom-inom din ba? Wala'y gubot. Ang sa'yo daghan? Ang sa'yo daghan? Chika. Chika ginagmay, dinagko. Dako. Dinagko. Wala po ginagmay. So yun mga kabagay, kagibang gusla naman na preparation na lang may. Wala naman na paibalo sa inyo na preparation. May dara, oh. Munot. Ay, kabunot. So yun mga kabagay, bibirta mong hab-hab no kay ato sa ning ampuan. Tol, ikaw na lang ampuan ni Tol. Ikaw na lang. Kabalo lang yun na. Anong ako may permin ki Tol? Ako na mo. Ikaw may kabagtik. Ikaw may dito ng kabagtik. Aw. Sige, tara natin nga po. Ngayon po. Yan po. Mother. Yan. Okay. Saktong kusog. Pura po pa tayo na niya mga po. Nabibins din sa mga bebe. Salamat doon. Vamos, na dayon din mga mga tutulero sa pilihan. Salamat doon sa tanang-tanang na yun. Atag sa po na his name. Amen. Bob! Ano? Duway na ka mo kayan! Duway na ka mo kayan! Hey! Uy! Ah, Bob! Bob! Ulo dong. Gata ni sa Lord para taon na matuntanan. Para taon ta. Bili na. Wala bili na yan! Magpagsumbang kaya. Nagdong. Pagpabalik, di ka bakit iwan. Abab. Mga bagting, magpalay lang takabagting eh. Napuno na mga sila ko, dili na mga kumanggot. Ako naman din magana, lakpo na tanan. At naman din. Masin ko. Ano ko ako ah. Sobra sa inyong balay, pre. Pre! Pre! Tingog. Ulang. Tol! Tol! Ang makatingog! Ang yamid po! Kaulay, anak, kaulay. Lamiyay na yun. Haluhay ba? Haluhay, tanan. Awaw! Tol! Tol! Yawa mo imo! Hindi ka mahungit! Hungit! Makulawod! Lamiyay ba? Lamiyay, pagkitay ba? Ikaw na ba? Ano? Kami kay view mga kapagtik, dagang nagtao mga kapagtik ng aligo. Kaya mga sanggano rin ako, nagpaon. A few inches later. So karon mga kabagtek no, manamay kaon no, karon nagpa-relax sa pagmay, dalaw matanduay kita niya ga. O salamat po sa nag-sponsor no, Ate Miles te. Salamat kayo sa imong gihatag sa mong kalipay te no. Salamat din sa nag-sponsor. Kaya kami kantanan na abusog mi. O wala ko nagkahay. Pangalan nga to. Sa pangalan. Miles, salamat. Kita na mausap pa ni. So, belated happy birthday kay sulit support na mo si Jarnail
Barkis, salamat kayo kabagtik sa imong suporta nga. Grabe kayo kabagtik dili na makaingon. Og sa among uban nga suporte po rin nga nasa Qatar Timay. Salamat og sa suporta Timay sa yata nimo karon Timay no. Karon nakabanding din nga Timay kami tanan. So makabagtig, di mo di mawala makaligog sa sapa karon. Maligot ang tanan. Tara. Pwede ba ba? Ya, pergi. King guys, king. 1, 2, 3, go. Ayo bang anak akan madisgrasya kana. Angkat lagi. Teh lagi. Mabanda kana, mabanda kana. Ayo bola di abang. Ikaw, ligato. Sigit lang Darno. Apa sa Jimo Dinilas? Apa sa Dinilas mo? Wapas sa Dinilas mo. Wapas sa Dinilas mo. Wala yung Dinilas. Hidung. Sige apa? Isa, dua. Abang mau belajar, abang.
Bata, lumos! Uy! Uy! Uy!